naglumba ang mga balod ngadto sa baybayon. Sa inusinting baybayon guys, ug ang baybayon nagpatara lang sa iyang kaugalingon hangtod nga moabot ang paglurang sa unos nga iyang naangkon. Ingon ani ang mga mananagat guys, taas kayog pasensya nga kanus-a kaha mulurang ang amo ang habagat nga gisagubang. Mintras nga di pa ta kapanagat guys, mag-utan usa ta. Guys, mag-utan magsunob ta og isdang giasinan guys. Kay mga may paborito ni Mr. Atong sa gulag kuan kamuti tax. Kaon panagsag-utan guys kay kaning utan makapataas sa kinabuhi. Buhay purpose na nako ani guys, ako ning itanom. Aning dadon sa bukid. Akong itanom dito sa garden. Layo kay ang bukid guys, pero sige laman kay ug ari lagi itanom sa bye. Lutaw nga lagi ta. Kaning sinunuban mga gyud ni paborito ni Mr. Yan ning orderong buntaga guys. Isuwag paniud to ag sinunuban nga isda. Giasin ang isda. Ang labas gituyo og asin kay lahi nabuong naman miglabas kana na pong inasin. Wa man kapanagat ganina guys kay diha man may gipanglakaw gahapon. Naman may mga bata nga nanagat. Gitagaan ni sa among mga anak libre gihapon og sudan. Wabayuan sa inyong lugar guys, aga-amo dire murag naanapoy dakong dagom guys. Mayroon ba na ang bana ayaw atangin ang dagom kay mugara na natural. Mag-monitor jud ko guys o kuan kanang panahon kay akong bana og mga anak mananagat. Mo na nga mag-monitor jud ko sa panahon. Atong parisag alugbati. Kaya wa mo sa alugbati guys, mao ni kuan pahakot sa mga balitrian diha sa sod sa tinai. Kay mukapot man ang bakterya ani guys hangtod nga ipagawas jud niya diha sod sa ato ang tiyan ang mga bakterya. Maamara ni sa okra guys o sa prutas kana pong kuan chikos lami pod na para sa mga tinai. Pero sa una hinumdum ko ng chikos. Ignorante man ko guys kay dinhi pa man ko kitas buhol og chikos. Daghang kayong nangahog dito sa amo ang gibantayan nga bay sa Nanay Isang Inn.
Di mi manumbaling guys, kay wala lagi mi maanad. Sa dihang galaag nag-ahong kumare, dihay napuwak nga balbangaan. Mura man din na siya guys, og kuan, apple. Mauto nga gikuha ni kumare ang chikos, gihugasan, among gipanitan, kuy lami man di ay. Pagkabuntag guys, maglumba na may adto sa punuan kay lami man di ay. O kana de pong hinog lami pero kung mabaguhan ka, makaingon kag naay daghang bunbun sa maong prutas pero lami de kuno to guys kay mao kuno to mo grind sa ato ang tinai para ma-clean ang ato ang bintuka matud pa sa uban. Munang nay mo chikos guys, panguha mo labi naghinog kay dako din ay katabang sa ato ang panglawas. Muna ni guys, kamuti tap, alagbati tap, muna ito isagol sa ato ang sinunuban. Kisa to'y gagool, goy isuwa o paniod to. Kay labad man yung mag-andam o kanang sudan dito. Palit lang mag-isda, labas, asina. Ya, pakagod mo sa merkado o lubi. Ya, panakutan na. Fights na. Suwa na mo paniod to. Pakanag utan ang bana kay aron mulagsik. Guys, panahon sa ating habagat guys, magkalinga lamig lantaw sa lawod. Muramig mga iro gahangad sa buwan ba. Magpaabot mi guys kung kanus amo linaw. Igo na ani ang kinabuhi sa mga dagat nun guys, magsige lang magsubay-subay sa hunasan, sa baybayon. Mamasin og unsay mahimo namo diri daplin sa baybayon kay lisod man pug ipugos namo among kagalingon pag laod. Ingon ni aning dagko ang mga balod ug aduna pa mga bagyo. Magpailob lang gyud mi guys, di ara gyud mi daplin sa baybay maghuwat og kanus amo hunas. Sige na, bye. Sige na guys, bye-bye.